Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot po unta nga ang Dios magauban kanunay kaninyo. Kami diri maayo lang o ang among panahon dili na kay tugnaw ang mga snow, kadaghanan sa mga snow na lanay na. So siguro dili na gyud mapugnan nga mag-spring and then summer. So maayong balita diri kay walay bagyo mi, bisag tugnaw pero dili kaayo. So kumusta ka mong tanan din ha? O magpasalamat lang ako sa mga tao nga mitabang aron nga kita makatuon sa pulong sa atong Dios. Kay wala na may laing pulong dinhi sa kalibutan nga atong tun-an, atong paminawon, ang pulong lang sa atong Ginoong Hesukristo. So sa dili pa kita magsugod, magampo kita. Among Amahan nga langitnon, daghang salamat nga imo kaming gihigugma. Tungod sa dako na imong gugma, imong gipadala ang imong bugtong nga anak. Aron nga magpakamatay dina sa cross, aron nga maoy mo palit sa among mga sala. Kay wala kami mahimo sa among mga sala kundili sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Ginoo, uban na kami sa among pagtuon karon kay ikaw man gyud ang tinuod nga teacher. Nagaampo usab kami nga imong abrihan na among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Nagaampo usab kami nga ang among kasing-kasing uhaw o gutom sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Mag-review kita sa atong gitunaan. Nakita sa Matthew, to say, sa sinulat ni Juan, sa usang bulan atong nahuman ng Matthew. Karon naana kita sa Matthew, I should say sa sinulat ni Juan, Kapitulo 3. Nga namang lagi mang Matthew. Kapitulo 3, ang gasulat ani si Juan. Ang edad ni Juan siguro mga 90 anyos sa iyang pagsulat ni ini. Ang Matthew, Mark, Luke nasulat na. Pero dugay nakasulat si Juan. Kini siya ang iyang pagsulat ni ining libro lain kaysa sulat nila ni Matthew, Marcos ug Lucas. So si Juan usa ni siya ka disipulo sa atong Ginoong Hesukristo. Gasugod siya sa iyang introduction, sa iyang pagsulat ni Juan sa Kapitulo 1 nga si Jesus wala magsugod dinhi sa kalibutan, kundili siya nagsugod sa wala pa gihimo ang kalibutan, sa wala pa ang sinugdanan sa kalibutan. Miingon si Juan, di na si Jesus. O miingon siya nga ang pulong iyang describe nga si Jesus mao ang pulong. Ang paghimo sa kalibutan, misulti man lang ang Ginoo, mahimo ang kalibutan. O dinang kalibutan, maghimo kita og tao sa pulong lang. So si Juan miingon nga si Jesus mao ang pulong, o ang pulong mianhi dinhi sa kalibutan. Si Juan hatag testimonyo, witness siya nga kining pulong nahimong tao. O amo siya nakita, amo siya nadungog, kauban namo siya. So mao ni siyang misulat siya. Misulat ako, miingon si Juan, aron nga pagpamatuod nga si Jesus gipadala sa Amahan. O miingon siya nga kung kinsa katoy motuo, mosalig sa gihimo ni Jesus, makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. So mao nay pinaka-sentro, mao nay pinaka-idea sa tibuok nga sulat sa libro nga Juan. That is the goal and purpose. So mao nay sa chapter 1, and then after that
nangita siya mga disipulo. So gasugod siya disipulo, and then moadto kita sa kapitulo 2, ang kasal sa Cana, atong nahibaw-an nga naghatag sig milagro, ang tubig gihimo niyang vino. Aron nga ang iyang mga disipulo musalig nga siya gikan gyud gipadala sa langit. And then sa paghuman sa kasal sa Cana, si Jesus miadto sa Jerusalem. Kay sa ato nang pagtuon sa panahon ni Jesus, kada tuig adunay dako kayong fiesta sa ilang simbahan didto sa Jerusalem, sa ilang templo. Didto sila moadto, maghalad sila, and then aron nga ang ilang sala sa usa ka tuig mapasaylo. Didto ni anang sigayuna gilimpyohan ni Jesus, kay naibalo si Jesus sa mga corruption dina sa templo. Instead nga motabang, kundili nangwarta sila, corruption, gihimo nilang relihiyon nga sila makakwarta. So nasuko ang atong ang atong Dios, gipanglabay, gitadyakan ang mga lamesa. So makita nato ang unsa pod ang ugali sa atong kinaiya sa atong Ginoong Jesucristo kung siya masuko usab ang atong Ginoong Jesucristo. So and then karon moadto na kita sa kapitulo 3. Interesting kayo ang kapitulo 3. Kay si Jesus gasulti og mura og talagsara natong madungog. Kadaghanan moingon kita unsa man ay gisulti ni Jesus. Usahay naay mga tawo nga akong madungog nga moingon, sila si Tampulano, Tampulana, mga born again na sila. So miingon sila, ang born again usa ni siya ka relihiyon usab. So tan-aw nato unsa maning born again. Kinsa may gasulti ni ining born again. Nganong gisulat man ni Juan nga born again. Si Pablo ba, si San Pablo ba ang gasugod og born again? Si San Pedro ba? Kung sinong kinsa toy mga santo, sila ba'y gasugod og born again? O naabay mga Filipino nga gasugod og born again? So tan-aw nato ni unsa maning born again. Gusto ba mong mahibalo og born again, o gusto ba mong ingnon nga kamo mga born again? Dili burnt again ha, dili susunugon kundi natawo. So tan-aw nato unsa maning pagkatao. Tao pag-usab. So tan-aw nato, sugdan nato. Sa atong tan-awon para masabtan nato ang tanan, guys, atong hinumduman nga kini ang atong lesson mga 30 o 40 minutos lang. So ang atong topic dako kayo, so dili nato ma-comprehensive nga tun-an ang tanan nga kompleto. So nagtilaw-tilaw lang tan niini. Okay. Magsugod kita sa atong pagtuon karon sa katapusan didto sa kapitulo 2 sa sinulat ni Juan. So guys, abrihan ninyo ang inyong Bible sa sinulat ni Juan. Sa Matthew, Marcos, Lucas, and then Juan. So tanaw nato ni sa ang pinaka sa ending didto sa kapitulo 2 didto ta magsugod. Kabalo kita sa ako nag-ingon ninyo nga sa original gyud nga pagsulat sa Bible sa Grego, wala ni kapitulo, walay versikulo. Gisulat ni siguro mga 800 years before. Mga 800 years siguro mga AD 1300 nga gasugod na ang kapitulo o versikulo. So wala gyud ni. So ang versikulo 3, ang kapitulo 3 gasugod gyud sa kapitulo 2 versikulo 23. Di na gyud siya mo nay konteksto niya.
So magsugod din na pagbasa para masabtan nato. Si Jesus nasayod sa tanang tao. Nasayod siya kay siya man ang Ginoo, nasayod siya sa huna-huna sa kasing-kasing sa tao. Basahon na to ang versikulo 23 sa kapitulo 2. Og sa guys, mas maayo gyud nga kung maminaw ni ini nga mas maayo nga abrihan ang Bible kay mas maayo gyud kaysa naminaw lang kanako. Apan mas maayo gyud nga sundon ba kay katuganing mga tinay mga Kristohanon dito sa panahon ni San Pablo sa Berea, believe si San Pablo kay sa pagtudlo niya miingon siya ang mga tao dito ilag yung gilantaw sa Bible kung ang gisulti ni San Pablo tinuod ba. So mas mayusab nga inyong abrihan ng Bible kay kung unsa may akong gisulti tinuod ba o dili. So mas maayo gyud. So una, og sa didto siya sa Jerusalem, this is verse 23. Og didto siya sa Jerusalem sa panahon sa fiesta sa Pasko, daghan ang misalig sa iyang ngalan sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gibuhat. Daghang misalig ni Jesus. Apan sa iyang bahay ni Jesus, wala si Jesus mosalig sa ilang kaugalingon ngadto kanila. Mga tao sa panahon ni Jesus dito sa Jerusalem, misalig kang Jesus tungod sa iyang milagro. Apan si Jesus miingon, wala ko misalig nila. Kay siya man nasayod man sa tanang tao, so naay word nga tanan, dili lang mga Pilipino or mga Canadians or US citizen, kundi mingon si Jesus, si Juan nga si Jesus nakahibalo sa tanang. Kay siya nasayod man sa tanang tao ug wala siya magkinahanglan nga adunay magpanghimatud ngadto kaniya. May tungod sa tao. Kay siya gayud nasayod man kung unsa ang anaa sa sulod sa tao. So, bisag niining versikuluha lang atong mahibaw-an nga si Jesus, he is not an ordinary person. Dili siya ordinary nga tao. Makita nato dinhi nga siya Ginoo. Adunay character nga makita nato nga siya Ginoo kay masayod man siya kung sa imong ginahuna, unsay sulod sa imong kasing-kasing. So may bulong kita nga siya ang Ginoo. So mao to. Yan siya, wala siya musalig sa ubang mga tao. Og miingon siya nga, si Juan miingon nga nakita niya ang kasing-kasing sa tao. Ikaw ako dili mahibalo. So tan-aw nato ni muana nata sa versikulo 3, pero tan-aw nato hinumduman nga si Jesus nahibalo sa kasing-kasing sa tao or sa simpleng pagkasulti nahibalo siya sa pagkatao nato. Bisag unsa itong himuon nahibalo siya. Okay, chapter 3. Bantayan nato kining pulong nga born again. So gusto ko nga pagkahuman nato sa Bible study mahibalo kita unsa man ang born again. So pag maluoyng Ginoo makapauli ko dinha mo bisita ko ug mangutana ko unsa man ang born again. Kung kinsay maka-explicar dunay gamay nga premyo nga akong dalhon. So kinahanglan tigo tag born again. Chapter 3 verse 1. Si Jesus og si Nicodemo. So nayo sa katawo ang ngalan niya Nicodemo. Adunay conversation si Jesus o kining tawo nga Nicodemo. Kining Nicodemo mura ni siya og kay ang ngalan niya Griego. Nicodemo, Nick mukhang Nike o Demos. Demos bot pasabot tanang mga tao. Demos. So Nicodemos, tawgon lang nato na si Nick, si Nike. Okay. So ang bot pasabot ng Nicodemos Greek
victory. Nicodemus mukhang victory of human being. Sa binisaya na ang kadaugon sa usa ka tawo. So maayong ngalan ni Nicodemus. Wala ko kay balo og unsay meaning sa imong ngalan din ha. But anyways, so versikulo 3. Og dihay usa ka tawo sa mga Fariseo nga ginganlan og si Nicodemo nga punuan sa mga Hudiyo. Kining tawhana miadto kang Hesus sa takna sa kagabion og miingon kaniya, Rabbi or Rabbi ang pronunciation. Kami nasayod nga ikaw may usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala ang gayud kami makahimo, wala gayoy makahimo ni ining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kon ang Dios anaa uban kaniya. So tan-aw na to. Unsa may gisulti ni Juan nga kini si Nicodemus? Miingon siya, Fariseo. Kay bulo kita Fariseo. Sa panahon ni Jesus, adunay major duha ka grupo gyud sa ilang partido sa ilang relihiyon. Kining usa Fariseo o sa Sadduceo, Sadducees o Fariseo. Kini sila mga powerful ni sila nga grupo. Kini sila ang naengkwentro sa atong Ginoong Kristo. Fariseo, kini sila gyud fanatiko ni sila. Relihiyoso kayo ni, siging gaampo, gapuasa, siging muadto sa templo, o gusto nila nga dili sila mahugawan. Kung makasiko sila ubang tao nga dili Hudiyo, manglimpyo dan sila. Og naa gani uban, bisan karon nga pag naa sila'y makita nga mga Kristiyanos, luparan nila sa akong nakita sa television. So kini sila mga stricto kay ni sila. Mga relihiyoso. Kini silang mga Fariseo. Sila ang sikat, sila ang powerful. Sa ilang kongreso, mga Fariseo kadaghanan. O kini siya, membro ni siya sa kongreso. Kongresista ni siya. O kini siya usab kining Sanhedrin nila. Mao ni ilang kongreso o mao ni Supreme Court. So membro ni siya na ay 70 ka mga tao member sa Sanhedrin, usa ni siya. O kini siya dato kay ni. O ang giingon dinhi nga kini siya sikat usab nga ang pinaka sikat nga magtutudlo nila dina sa Israel. O kini siya, mituo siya nga naluwas na. Nga naman, tungod kay siya Hudiyo. Tungod kay siya, ang iyang kagikanan mao si Abraham. O sila usab mituo tungod kay sila na natuli na. Ang tuli nila maunay agreement, maunay covenanti nga sila naa sa gingharian sa Ginoo. Mao ni proud sila kayo nga sigurado kaming makaana sa langit. Naboboy nahibalagan og sa katawo nga sigurado siya nga makaadto sa langit tungod kay membro siya sa usa ka relihiyon. Nay daghang miingon ana nga membro ko kamilay maluwas. Ako dili gyud ko mutuo. Membro ako sa usa ka relihiyon, apan dili ko mutuo nga tungod sa relihiyon. Mituo ko nga tungod sa relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. So, nahibaw na nato ni kini si Nicodemus. And then, punuan leader siya, miadto siya sa atong Ginoong Hesukristo. Sa takna sa kagabion, gabi siyang miadto ni Jesus. Ang uban sa akong nabasahan, mga theologians miingon nga naulaw siya nga makitaan siya sa iyang mga barkara sa mga membro sa Sanhedrin. Ang uban usab moingon nga gabi siya miadto didto kay busy ang atong Ginoong Hesukristo. Apan si Juan wala siya nagsulti kanato nganong gabi siya miadto didto. Anyways, miadto siya sa atong Ginoong Hesukristo. Moingon siya, Rabbi, sabi niya siya, Rabbi.
Rabbi means ang bot ipasabot teacher. Means siya magtutudlo si Jesus. Kami nasayod nga ikaw maoy usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Nebalo siya nga kini siya gikan sa Dios. Kay wala gayon makahimo ni ining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kun ang Dios ana uban kaniya. So murag nagbulada siya sa pagsulti niya ang introduction niya sa atong Ginoong Kristo. Unsa man siguro buhaton ni Jesus sa iyang nadungog, nakita ni Jesus unsa ning klase nga pagkatao. Nakita niya ang kasing-kasing, nakita niya ang sulod sa iyang una-una. So unsa may buhaton niya? Si Jesus miingon, guys, bantayan ninyo niya. O si Jesus mitubag kaniya. Sa pagkatinuod, so kaduha gibalik-balik ni Jesus. Kung magbasa mo nga gibalik-balik, kaduha importante kay na. Di lang mingon si Jesus. Wala lang siya mingon nga sa pagkatinuod. Pero mingon siya sa pagkatinuod. Magaingon ako kanimo. Gawas kon ang tawo igaanak pag-usab. Dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Unsay gisulti ni Jesus. Nakita niya ang kasing-kasing ni Nicodemus. Giingnan dayon siya. Nga gawas, wala na ilain ha. Mao ni giingon ni Jesus. Sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kon ang tawo igaanak pag-usab. Unsa man ni sa in English? Born again. Kinsay gasulti sa born again? Ang atong Ginoong Hesukristo. Ming siya gawas, wala na ilain. Ming siya gawas kon ang tawo matawo pag-usab. Kining born again gikan ni sa pulong nga Grego nga gikan sa taas. Born from above, maunay original nga sinultian or tinuod usab nga moyong kita born again, magbago. So kini si Jesus may balo kita nga ang pagkatao ingon ni Jesus na ay physical nga natawo gyud sa tungod sa amahan ug sa inahan ug na ay spiritual nga matawo pag-usab. So ang atong Ginoong Hesukristo ang iyang gitudlo dili ang physical. Ang iyang topic dinhi karon mao ang spirituhanon nga matawo pag-usab. So importante kaayo kay si Jesus ang miingon gyud. Walay laing gasulti. So guys, ayaw na mo pagsulti nga hain man siguro ng born again. Gusto kong maedukado kamo may tungod sa born again nga ang gasulti si Jesucristo nga dili makasulod sa gingharian sa langit kun dili matawo pag-usab espirituhanong pagkatao. Kay nakita man niya unsa may nakita ni Jesus dayon ni ining ni Nicodemus. Nakita niya nga siya religyoso. Nakita niya siya nga mituo siya sa iyang relihiyon. Nakita ni Jesus nga siya mituo nga makasulod sa langit tungod kay ang iyang mga kagikanan. Mingon siya dili na pwede. Mingon siya kanang membro ka sa relihiyon, dili na pwede. Kung ang imong mga ginikanan mao na relihiyon, dili na pwede. Kung ikaw sige kang gaampo, dili na pwede. Kung ikaw butan kayo, dili na pwede. Kung ikaw sige kang gahatag og kwarta, dili na pwede. Miingon siya, kinahanglan magpakataw kapag usab. So unsa maning but ipasabot ni Jesus? Born again. Nga magbag-o ang imong paglantaw sa kinabuhi. Maglantaw ang bag-o nga ikaw ang purpose, ang tuyo sa imong kinabuhi maong pag-alagad sa Ginoo. Ang bag-o, ang kasing-kasing bag-o nga repentance, maghinulsul. So tan-aw nato ning unsa ni giyon ni Jesus nga wala gayoy
Og si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod mag-ingon kanimo gawas kun ang tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Dili makakita. So tan-aw nato unsa man ang gingharian sa Dios. Atong tan-awon si Lucas miingon og tan-awa ang pagkagingharian sa Dios anaa sa tiliwala ninyo. Ang gingharian di ay at sa tiliwala sa atua sa sulod sa atong kasing-kasing. Ang gingharian sa Dios buti pasabot nga si ang Dios ang naghari sa atong kasing-kasing. Naapoy gingon diri sa Roma. Sinulat ni Juan ni San Pablo. Ningon siya, nagsulti siya may tungod sa kaluwasan. Kay kun pinaagi sa imong baba, ningon siya, magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo og magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya nabanhaw sa Dios gikan sa mga minatay nan maluwas ikaw. Wala mingon siya nga maluwas ka tungod kay membro ka sa relihiyon, kundili tungod kay ikaw mituo ug misalig sa gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo. So ato pang lantawon ang ubang mga bersikulo, guys. This is a big topic, dako ning topic. O wala kitay panahon nga usaw 2 ka oras. So dili ni comprehensive, ha. Sinulat ni Pablo usab kay tungod sa grasya kamo naluwas pinaagi sa pagtuo o kini dili sa imong kaugalingong kahimuan. Kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Kay kita iyang binuhat, kay kinsa iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo. Si Jesus lamang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron na kini managgawi kita. So mingon siya kay tungod sa grasya sa kaluoy sa Ginoo kita naluwas. Kaluoy wala kay gihimo, unearned, giluwas kita sa Ginoo. Dili tungod kay kita membro sa relihiyon. So napoy gingon diri. Sinulat ni Mateo miingon siya kay miingon ang topic ani dinhi ni Matthew chapter 6 nga kadaghanan sa mga tao sa unang panahon bisan karon siguro nga ang giuna nila mao ang pagpadato. Ang giuna nila ang kwarta, ang una nila ang ilang edukasyon ang giuna, priority. I am talking about prioridad. Unsay unahon. Ang uban ang unahon nila nga makapalit og sikat nga sakyanan. Ang uban dako nga balay. Ang uban maayo ang ilang tennis racket. Ang uban guwapong sapatos o pantalon, moray giuna nila. Apan si Jesus miingon diri, apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian. Imagine si Jesus, dili ka giingnan niya si Nicodemos, dili ka makasulod sa gingharian kun dili ka matawo pag-usab. Dinhi miingon si Mateo, apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Ug unya kining tanan nga butang igadugang kaninyo. Sa in English, kining bantugan nga versikulo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all the things shall be added unto you. Unaha usa ang pagpangita sa gingharian sa Ginoo, ug ang uban idugang niya. So mo na prioridad sa espirituhanon nga gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Mao na buti pasabot niya ni Nicodemos. Og so moadto kita sa Juan. Ubalik kita sa Juan kapitulo
kapitulo 3. So, gi-explika ni Jesus si Nicodemus, ang imong pagkareliyoso, wala na'y kwenta, kundi mataho ka pag-usab. Ang imong direksyon sa kinabuhi, usbon, ang prioridad, dili ang pagkwarta, kundi pangitahon ang gingharian sa Ginoo, unahon ang Ginoo sa pag-alagad sa Ginoo. And then, kay dili tungod kay kita membros sa ka relihiyon, kundi importante ang relasyon sa atong Ginoong Kristo. Mao nay usa sa mga gamayng explanation mahitungod sa born again. So karon unsa inyong nahibaw-an sa born again? Usa ba ni ka relihiyon o mao ni gusto sa atong Ginoo nga kita magbag-o o importante ang paghinulsol sa atong mga sala. And then, so, miingon siya dinhi, usbon ako, og si Jesus, mitubag kaniya sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas na word gawas, kung ang tao igaanak pag-usab, born again, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. So, importante, mingon si Jesus, dili gyud ka makakita, dili ka maluwas. Ang relihiyon, dili makaluwas na. Mingon si Jesus, dili na ako ha. Verse 4, og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya? Makasulod ba siya sa pag-usab sa tago-angkan sa iyang inahan o maghimogso? Og si Jesus mitubag sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu. Dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So, it's because of the spiritual power of God nga makasulod kita. Dili gikan nato kundi sa espiritu. Minsan gawas. Dili siya makasulod. Ang gianak sa unod, kanang physical, ang gianak sa unod man, o ang gianak sa espiritu man. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo. Kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab, giotro pa ni Jesus. Kinahanglan born again, nga gikan sa langit, dili gikan nimo. It is outside nimo ang atong kaluwasan. Mingon siya, versikulo 8, ang hangin bitaw mahuros man ngadto nga sa buot niyang padulngan og mabati mo ang iyang tingog nga ngani dili nimo mahibaluan diin siya gikan o asa siya padulong. Mingon usab ni ana ang tanan nga gianak sa espiritu. Unsa man pagkahimo niini, og si Jesus mitubag kaniya, wala ka ba day makasabot niini nga magtutudlo ka man unta sa Israel? Unsa may gi-explica ni Jesus ani nga mahitungod sa hangin? Panalitag na ay bagyo. Dinhay mga bagyo nga miagi din sa Negros o sa Mindanao, diri sa amuha usab, naapoy snowstorm. Pero pananglitan og naay dako kaayong bagyo nga miagi din ha. Unsa may mahitabo sa mga balay? Unsa may mahitabo sa lungsod? Mga kahoy mausab tungod sa kusog kaayong hangin. Mausab na ibuot ipasabot ni Jesus nga ang hangin kay bulo ka sa original ani pneuma, like pneumatic. Ang espiritu pneuma, mo ra ibuot ipasabot ni Jesus ang espiritu. Kung mo abot nimo, mausob ka. Mausob ang imong kinaiya. Mausob ang imong paglantaw sa kinabuhi. Mausob ang imong prioridad. Instead nga gusto kang makakwarta, magsikat, dili na. Mausob ka nga ikaw gusto ka nang mag-alagad sa Ginoo. So maunay usas explanations born again. Si Nicodemus wala may balo.
Si Nicodemus miingon kaniya, unsaon man pagkahimo niini, og si Jesus mitubag kaniya, wala ka ba diay makasabot niini nga magtutudlo ka man unta sa Israel? Sa pagkatinuod. So nagamit si Jesus og duha kapulong pagkatinuod. Sa in English, verily, verily, I say unto you. Tinuod, magaingon ako kanimo, nga kami, mingon siya, si Jesus, mingon kami, plural. Wala siya mingon ako. Unsa may buti pasabot ni Jesus nga kami. Si Jesus nag-ingon din nga, nagsulti siya may tungod sa Trinity, kami, ang Amahan, ang Espiritu Santo, ako. Magaingon kanimo, nga kami nagasulti sa among nahibaluan o nagapanghimatuod sa among nakita. Apan kamo wala mo dawat sa among pagpamatuod. Kay dili kamo motuo sa yutan-on nga butang nga akong gisugaylon kaninyo. Unsaon man ninyo sa pagtuo kon suginlan ko kamog langitnon nga mga butang. Versikulo 13. Walay nakasaka. Guys, bantayan nato ning gisulti ni Jesus. Walay nakasaka ngadto sa langit, gawas lamang kaniya nga nanaog gikan sa langit, nga mao ang anak sa tao. Kinsa may buti pasabot ni Jesus? Siya, mingon siya nga, gikan ako sa langit. So daghang mga taong mingon nga, si Jesus tao man lang na, or mingon nga dili man na tinuod nga gisulti. And then mingon siya, walay makasaka ngadto sa langit. Mingon siya, walay nakasaka ngadto sa langit, gawas lamang kaniya nga nanaog gikan sa langit, nga mao ang anak sa tao nga anaa sa langit. So unsa man ning anak sa tao nga giingon ni Jesus? Gawas sa anak sa tao, miingon siya. Mingon gawas kaniya lamang nga nanaog gikan sa langit, nga mao ang anak sa tao. Mabot ning pasabot siya kining anak sa tao, gikan ni sa sinulat ni Daniel kapitulo 7 versikulo 13-14. Si Daniel propeta ni siya. Miingon siya sa pagpananaw niya, vision, sa vision niya, pananaw, nakita niya nga gikan sa langit, dinhay murag tao mingon siya, nga miduol sa Amahan sa Ginoo. As in English, Ancient of Days, mo na Ginoo. Usa na sa ngalan, o kining ang Ginoo nga Amahan mihatag og power, mihatag og gahom, mihatag og gingharian nga dili maguba, og miingon siya nga ang mga tao mo worship, mo simba kaniya. Mao ni gihatag og power gikan sa Ancient of Days, gikan sa Amahan. Miingon si Jesus, ako na ang gihatagan og gahom. Ako na gihatagan nga ang mga tao mo worship, mo simba niya. Mao na mingon si Jesus, kay sige nato ning mabasahan ning anak sa tao. Capital letter na. So importante ng pulong anak sa tao. Na si Jesus mga sobra sa 80 nga miingon dinhi sa New Testament nga si Jesus miingon nga siya ang anak sa tao. So unsa may atong buhaton karon? Unsa may atong nahibaw-an karon may tungod niining anak sa tao? Sa atong nahibaw-an nga si Jesus Ginoo gyud, walay paglalis nga siya Ginoo, ug siya miingon nga ang atong relihiyon dili kayo importante, kundili importante nga kita adunay relasyon sa Ginoo, nga kita magbag-o, nga kita mabag-o sa espiritu, nga mabag-o kita, malimpyuhan kita.
nga ang pagkatao pag-usab gikan sa langit, outside sa atoa. Maunay importante nga atong mahibaw-an nga kinahanglan gyud kita matawo pag-usab nga espirituhanon. Nga matawo kita pag-usab nga atong paglantaw sa kinabuhi, dili yutan-on kundi espirituhanon. Ang makahatag niini mao lang atong Ginoong Jesucristo. Giingon dinhi giinan si Juan, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Begotten means unique. He gave His begotten Son, that those who ever believe in Him shall not perish, but shall have an everlasting life. Unsay buti pasabot kay gihatag sa Ginoo ang iyang bugtong nga anak, unique tungod sa iyang gugma. Kung kinsa katong motuo mosalig kaniya, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghan salamat sa imong pulong nga imong gihatag kanamo. Bisan kini imong gisultid 2000 na katuig karon, apan tinuod paghihapon ni amo gihapong maggamit. Daghan salamat nga ikaw ang reason nga maghatag sa Espiritu Santo nga mao'y mupuyo sa among kinabuhi. Daghang salamat sa imong gisulti nga kinahanglan gyud nga kami matawo pag-usab aron nga kami makasulod sa gingharian sa langit. Nahibulo kami Ginoo nga daghang mga taong dili motuo niini. Hinaot pa unta nga kami motuo ug mosalig ana kanimo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.